Mga classmate, good morning. Welcome to my vlog, John Carpenterong Bisaya. Magtaot kong tiles karong mga classmate. Kining granite nga tiles. Kini gamay lang nga tips mga classmate. Small tips. Akong sitting karong mga classmate, pure adhesive. Di na ko mugamit og pinsan. Kaya nipis na kayo akong sitting. Kung mag-sitting tag pure adhesive mga classmate, kinahanglan tong flooring plain gyud kayo, sakto gyud sa pagka-flat nga walay lawm, wala po'y buntod, para direct na atong pagtaod sa granite. Kung magmasa tag adhesive mga classmate, kinahanglan di pud siya basa kayo, di pud siya uga. Ay nga ni ra mga classmate no, kanang mura siya gumulanay. Akin na ako gitudlo karon, gamit yun siya sa mga bako pang katunog masang carpenter. Kining akong gitudlo nga small tips. Pag umana tog mix mga classmate, di sa nato dayon gamiton. Ato sa ipa-relax og 5 to 10 minutes para mo absorb ang tubig dito sa adhesive, para di mulutaw ang tubig. Katong isa ka video na ko mga classmate, nagamit ko atong pinsan kay dili pantay ang flooring, nailawm. Kini akong flooring karon, pantay na ni mga classmate, plain. Kay katong nga flooring mga classmate, daan to nga flooring. Kini mo ni akong flooring nga bago. Ako yung gi-plain og maayo, akong gikalis para diretso na ang akong sitting sa adhesive. Kung wala kay ready-made nga pangkalis mga classmate, pwede na ta magbuhat og plywood atong butangan og mga groove nga sakto ra siya kanipis sa sitting mga classmate. Kini akong sitting mga classmate, naran na siya sa 14238. Makita nyo mga classmate, nipis kayo. Adili na ako magamit og linsa ni mga classmate. Kini ra akong guide ng akong basihan. Kining kalis nga akong igamit mga classmate, double purpose ni siya. Mo ni siya mo plain sa sitting, dayon mo hatag og groove. Kanang groove mga classmate, para di mo vacuum ang tiles ay nga sitting sa ilalom. Kay mo na mahalo ang ilalom mga classmate, o di na ito butangan og groove. Magkagulkol ang tiles. Og daan nga flooring mga classmate, nandili pantay, ato gamitan og pinsan o simento para dili kalas og adhesive. Pag sitting to sa granite mga classmate, o gahi na to i-sitting, ato gyud ipuwersa mga classmate, ato siyang ipuwersa, ato siya iduot. Ug di makayag duot atong patungan, kay hapnot kayo ang adhesive mga classmate. Dito na ito makita mga classmate na nasudlan yun ang tiles sa ilalom. Kini nang gawa sa iyang groove, mo na isubra sa ilalom. Kaya di na ito gruban mga classmate, mupundo ang hangin sa ilalom, dili kagawas, mo nang mukagalkal ang tunga. Nga na tawag sa granite mga classmate. Pag sitting na to, sakto-sakto rin siya para dili gahi na to i-sitting. Kaya kung masubrahan na to sitting mga classmate, gahi kisa i-sitting kay hapnot kayo ang adhesive. Amo na akong nataod gahapon mga classmate. Payon dere.
wala na ko nahuman, karon ako gitiwas. Ako ipakita sa mga classmate kung nakapilit bugid ang granite. Wala gyud siya mo kagulkol. Kasagara mo kagulkol mga classmate diri sa kanto. O di na to matarong sitting. Kini. Mo gani kasagaran mabuak. O di na to tarongon o sitting. Kay mahalo na siya diha. Hasta di sa tunga. Nakapilit siya. Ang nga na mga classmate, ato yung kalison ng atong sitting. Dahil atong butangan og groove para dili gyud siya mo vacuum sa ilalom. Para wag gyud siya kagulkol. Masudlan gyud tanan. Ala na po ko tips nga gitudlo sa inyo mga classmate. Kini simple tips lang ni siya. Salamat sa tanan nga nagsunod sa akong mga video. Daghang salamat sa inyo. O kang dis nga so nga taga-Talakag Bukidnon. Salamat sir. Ano na po ito kong video. Salamat. Thank you.